Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo. Mayong gabi, mayong pagiguban. Welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa itong panaguban mga igsuon, ato ning sugdan, ablihan diha sa pag-ampo ngadto sa atong buhi nga Dios. Uban sa mga pagdaig, pagpasalamat nga maoy atong ihalad ngadto sa ato ang buhi nga Dios sa iyang pagkamaayo ug sa iyang pag-uban sa atong kinabuhi nining adlaw. Magambot ha. Kalibutan. Amahan namo nga Dios nga makagagahon, Dios nga mao'y nag-uban kanamo, Dios nga mao'y nagiya kanamo nining adlaw. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-uban kanamo, pagproteksyon, pagbantay, pagpanalipod. Salamat o Dios sa walay hunong nimo nga pagpanalangin, pagtagbo sa tanan nga ningdangop kanimo amahan. Amo kang ipasalamatan nga sa amo karong panag-uban, doon na usab kami makatunan nga mga pulog, mga mensahe nga makahatag ka namo kaisog, kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. I-bless kino matag-usa nga sa amo karong panag-uban, doon na usab kami makatunan nga mga pagtulunan sa imong mga pulong nga mo'y mohatag ka namo kadaugan. I-bless kino matag-usa in Jesus name. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagiguban o welcome sa Matag-usa. Maayong gabi ni Angela Salonga. Good evening, Pastor. May the God bless you. Og ni Sally Cute B. Pingsky. Good evening sa tanan og sa imo, Pastor Gideon. God bless to you and your family. Salamat sa pulong karon akong madungog, Pastor, watching here in Jordan. Maayong gabi, maayong pagiguban, dalaygon ang Dios. Walay hinungdan ng kanang kahimuan, kung dilita mo salig sa kamitasan. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, mga pamaagi aron ang tao mahimong matarong. Kung anong kinahanglan mangyod nga ang tao mahimong matarong atubangan sa Dios. Ugon saon pod nato pagtugad sa ato ang kaugalingon nga kita matarong na sa mata sa Dios. Unsa may maangkon sa tao nga matarong atubangan ni samahan, doon na ba'y gipakita diha sa balaang kasulatan? Unsa may saad ug unsa may buhaton sa Ginoo sa mga tao diha, mga taong matarong diha sa iyang atubangan. Dalaygon ng Dios nga magapanalangin ni Sister Rose Datuon yo. Maayong gabi, maayong pagiguban, good evening. Kumusta mo nining nagabhion? Ako nagtuo nga naamo kanunay sa mayong panglawas og naa kanunay sa kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad sa Dios.
Akong gidasing matagusa sa pag-share sa atong programa ngadto sa atong mga kaila higala og labi na sa inyong pamilya. Nga manarong kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat kita mamatarong aron kita mamaluwas. Matod pa dili pinaagi sa buhat katong wala pa ta diha kang Kristo, dili gyud pinaagi sa tong buhat na kita nahimong matarong kun dili buhat ining tanan sa Dios. Ang tanan subuhi lang sa ligi ang kamhanan nga nagugna sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos sa balaan. Sulit ako siyang daigod umayaw uban sa pagsayaw pagkapak sa ilong gamot. Sulit ako sa langit umiyaw sa walay kamulaw. Ang atorong hisgutan mga kigsuonan ang kapitulo 3 sa Roma. Sulit awitin ang hari pasagi na sinamusuli mismo sa kinabuhi mo. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Ryan Sabanal. Mayong gabi, Pastor Watsing from Camotes. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa imong kinabuhi, Pastor, og sa imong pamilya. Kumusta mo diha sa Camotes, Brother Ryan? Ang Dios padayon mag-uban og padayon nga magtagbo og magadihog ang Dios sa inyohang pagpuyo diha sa Camotes. Doon mo yung mga pangutana o kaha mga awit makalangit nga pwede ninyong i-request diri sa atong programa atong tagaan o pagtagaan. Mayong gabi, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon sa tanang mo replay ni ini maong FB Live. Salamat sa Ginoo nga padayon magpanalangin siya kaninyong tanan nga nagsunod ni ini maong programa. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan atong madunggan ug atong masayran ang mga pamaagi kung unsaon aron ang tao mahimong matarong sa atubangan sa Ginoo. Og dinhi sad nato masayran mga kaigsuonan nganong kinahanglan gyud nga ang tao mahimong matarong sa iyang atubangan. Ug unsa may mga saad sa Dios ug unsa may buhaton sa Dios kung kita makit-an nga kita matarong sa iyang atubangan. Dalaygon ng Dios nga magapanalangin sa tanang naka-on-air na. Naka-tune in na sa ato ang programa, ilabi na sa mga listeners sa Shine FM 95.3 o sa tanan nga mga tigpaminawan sa tanang mga FM station nga nag-hook up nini mong programa. I declare blessing, blessing, and blessing. Mao ang pagdayon mo. Happy weekend no sa tanan. Kumusta inyohang adlawng Sabado? Kumusta ang inyohang kinabuhi? Kinabuhing Kristohanon. Mayong gabi ni Eve Mats Cosio. Good evening, Pastor. Kag sa tanan nga nagapaminaw sa imo nga programa. God bless sa tanan watching from Canduni, Negros Occidental. Mayo nga pagiguban ni Bong Gigano. Good evening, Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo kay nakasugod jud ko sa imong live karon. Request ko og song, Pastor, nasaan na kaya ko. Watching from Tagaytay. Ako ang pangitaon ng awit nasaan na kaya ko.
Tunog ko bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Okay, ako ang tagaan og pagtagad ang request diri sa ato nga programa. Nasaan na kaya ko? Mayong nga pagiguba ni Jocelyn Alboris, mayong gabi pastor og sa imong family. Request kog awit nga Goodness of God Bisaya. Ang buhay ko no'y walang direksyon, hindi alam kung saan patungo. Barkada at Mayong gabi ni Gina Kamahalan, maayong gabi pastor og sa tibok mong pamilya. Salamat sa Ginoo, kumusta pod mo pastor? Kami okay ra pod mi. Naalang mi lakaw pila ka adlaw. God bless you always uban sa tibok mong pamilya. Request ko ug song Lahutay. Salamat pastor. Welcome Sister Gina Kamahalan. Ang Dios padayon nga nagauban og nagpanalangin kanatong tanan. Dalaygon ng Dios nga nagatiman sa inyong pagpuyo diha sa inyong lugar. mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at tindig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, pinangunguk ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Wala nang higit sa isang tulad mo. Mayong gabi ni Jocelyn Alboris, asa di ay ka magkrusada pastor? Sa Negros ko magkrusada Sister Jocelyn. Og si Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Dalaygon kayo ang Ginoo. Pastor, good evening sa imo kag sa imong mga pamilya kag sa nagasunod sa imong live. Request awit makalangit, Pastor Milagroso. Tulad ko, Gikan ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. pinangunguk ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko malimutan nung ako'y napalaban, humihiling ng kaligtasan, ako iyong tinulungan. O Jesus, kay buti mo sa akin. Salamat at tinibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, pinangunguk ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Mayong gabi pag-usab no og ni Lindina Gabutero. Mayong gabi pastor, daghang salamat kay nag-live na pod ka og makadungog na pod mi sa mga mensahe sa Ginoo nga imong gidumala. God bless you and your family. Wala
ka, nasaan na kaya ako? Awit makalangit diri lang sa tong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Awit nag-request Lahutay. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, na may utlana, usayaw kaloya, kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuat mo, tabangan ka. Ayaw ragyo pagbiya kaniya. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, na may utlana, usaayaw kaloya, kay mayong mapa, angay ka lang mula hutan, aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang, samtang may oras pa, kay anda ang Diyos kun muli ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, na may utlana, usaayaw kaloya, kay mayong mapa, angay ka lang mula hutan, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day gasya, ug dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili pa may kinut
tanan. Kalistanan kasakitan, dunamay udlana, usayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hukay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan nga mula hutay gyud ta mga kaigsuonan aron ang mga pagsulay ato gayong mga labngan. Mayong gabi, mayong nga pakiguban ni matod pa ni Sister kaya ko ning sugdon diriswa pa na ako mabasa. Asa dapit sa Negros, Pastor. Taga Trinidad gihulngan man ko, Pastor. Okay. Na ako sa Plagatasanon gihulngan. 27, 28 na ako sa Plagatasanon gihulngan. Sister Maricel Henriksen, maayong gabi og si Nicanor Sodaria. Good evening, Pastor Gideon. Naminaw mi uban sa akong wife, Sister Mila. Mayong gabi kaninyong tanan o good afternoon diha sa Sweden. O dalaygon ang Dios padayon nga mag-uban kanatong tanan. Si Diana Mary Tilin, maayong gabi. Sister Maricel Henriksen, hello Pastor. Good evening sa tanan. Wow, hi. Mayong gabi isa, Sister Maricel. Si Mariel Tampos, maayong gabi, Pastor request kog awit magkalangit, Pastor kinabuhing bag-o. Sister Rose Dato on your request kog Pastor dito sa cross. Salamat. God bless you and your family. Si Diana Mary Tilin, salamat kayo sa inyong nga pag-share. Si Jeannie Naro Mamitis, good evening Pastor og sa tan lahat na anak ni Lord. Glory to God, Pastor. May itanong ako na naginip. Taas-taas ako ning basahon ha. Matud pa diri na naginip ako, Pastor, na bumalik na daw ang Panginoon. Sa pagbalik niya, wala na ang bukid at bundok. Puro na tubig. Pantay na ang lahat ng tao. Tapos, Pastor, sa tubig ako na lang natira. Lumalahoy ako, lumalangoy ako sa mga lahoy ko sa linhon ko sa likuran. May apoy, lumahoy ako pababa. Tapos, pag-ahon ko, ang apoy sa unahan, kung tapos sa unahan nag-apoy may dalawang tao, isang babae, isang lalaki. Nakita nila ako, sinabihan nila ako, please kausapin mo si Lord dahil alam namin makikinig si Lord sa iyo. Tapos Pastor, sinunod ko ang sinasabi sa akin. Lumuhod ako at di pa sabi kay Lord, Lord, patawarin mo sila. Dahil hindi nila alam ang ginagawa nila at lalo na sa akin, patawarin mo ako. Tapos ko nakausap kay Lord na balik na ang lahat. May mga kahoy na at bundok. Pagtayo, Pastor, lumahon ako sa taas. May nakita ako malaking liwanag. May kalapati yung ang dala sa akin pataas. Tapos pag simba ko may nakita ako na atop ng simbahan namin, kalapati, puti. Pastor, anong ibig sabihin? Yan, Pastor Gideon, salamat sa pagbasa mo. God bless you always. Thank you. Ang imuhang damgo, Sister Jeannie Navarro, naghisgot nis pagpahinumdong, pagpasidaan kinahanglan sa imong ginabuhi nga ikinabuhi gyud nimo ang pulong sa Dios. Ang
ang kalapati naghisgot na sa presensya sa balang Espiritu. Dunay bahin o adlaw, dunay mga panahon sa imong kinabuhi nga tinguha gyud sa Dios nga makapamuhat siya sa imong kinabuhi. Ang gipakita sa Dios sa imong kinabuhi nga gibuhat niya ang tanan aron mahimong wala kay problema, mahimong wala kay mga kabugaton sa pagpangalagad, og gihatagan ka sa Dios og pamaagi aron ka makapadayon. Usa nga angay nimong buhaton nga imong ihatag ang tanan diha sa presensya sa gahom sa Dios, diha sa presensya sa balang Espiritu. Kana bitawng naglangoy ka sa tubig, nagkinabuhi ka sa pulong dapat sa Ginoo. Nagpahinumdum na nga dapatang magkinabuhi sa pulong sa Dios. Ato gyung ikinabuhi ang mga mensahe sa Dios. Atong ikinabuhi ang mga pagtulunan ni Jesus. Og sa panahon nga atong ikinabuhi, daghan nga mga pagsuway mo nang nintunga ang bukid, nintunga ang mga kahoy sa panahon nga milangoy ka sa tubig. Naay mga pagsulay lamang ang nakanindot tungod kay diha sa mga pagsulay nga imong maagian sa imong pagkinabuhi sa pulong sa Dios, dunay gipakita ang Dios nga dili ka dapat mabalaka. Nag-uban kanimo ang balang Espiritu ug maunay mensahe sa imong damgo. Awit makalangit milagroso diri lang sa atong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Ismaila Compendio. Mayong gabi Pastor Gideon. God bless your program watching from Davao City. Si Renato Palomar, maayong gabi bro. Kumusta mo diha sa Manila? Si Nancy Utasa, wow kanindot sa kanta. Mayong gabi Pastor, salamat sa pag-live kay maminaw na pod ko. God bless. Si Bing Dandan, maayong gabi. Og si Regidor Arabis, maayong gabi Pastor, og sa imong pamilya. Og sa tanan nagtan-aw sa live dalaygon ang buhing Dios. Si Brother Samuel Hilo Senior, maayong gabi. Si November 26, maayong pakiguban. Matod pa, good evening Pastor, please kuhubad sa akong damgo ni aging gabi Pastor nga naa daw ko sa kadalanan Pastor nga daghan kaayog tao. Mo share daw ko mo share sa mani nagdagahan daw kog dala please kog hubad sa akong damgo ni aging gabi Pastor nga naa daw ko sa kadalanan Pastor nga nga daghan kaayog tao kay mo share daw kuno ko sa pulong sa Ginoo. Ang una nakita sa akong damgo Pastor nga mensahe sa Dios katong unsaon manimo pagpakita kung ang imuhang lawas na puno sa mata or puro agtang o niya puro agtang manto Pastor. Din sa dihang nag-share nako Pastor ang nagbungat sa akong baba kay John 3:16 man ang ako ang gi-share Pastor. Pagbukan nako sa akong baba Pastor, nawala man ang akong tingog. Sa dihang giusab nako pagbuka ang akong baba Pastor, nakalitok nako. Pero wala pa gyud nako nahuman og pagbasa ang John 3:16. Unya nakamata na dayon ko Pastor. Ang akong desire gyud Pastor evangelism. Gyud Pastor sa karon Pastor nagawali nako sa amo church. Wala bikan nga mga pastor sa amo church pero dili nako desire ang pagwali nga sama nako nga magtotoo Pastor. Ang gusto nako katong wala pagyod relasyon diha sa Ginoo. Ang nindot nga imuhang pangitaon kanang gusto sa Dios, dili nang atong gusto. Ang ako ra gyud ik-advise nimo November 26 kay
ang imuhang tinguha ug pangandoy gikalipay sa Dios nga muwali gid ka sa pulong sa Dios. Lamang ang akong ika-advise nimo, pangitaa ka ng gusto sa Dios kung asa ka niya ibutang. Dili maayo mga kaigsuonan ang ato ang kaugalingon gusto or ganahan mo'y ato ang sundon. Dili man ang kaugalingon nato mo'y nagpili nato. Labaw nang dili kaugalingon nato ang nagtawag nato. Si Jesus ang nagtawag ug nagpili nato diha sa Juan 15:16. Kung wala ko masayo, mingon siya nga dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo aron kamo manglakaw. Siya gipadala ug kita gipadala usab niya. Kinahanglan atong pangitaon ang gusto sa Ginoo kung asa ta niya ipadala. Kung gusto sa Ginoo anak ka sa simbahan, just enjoy sa trabaho nga makapahimuot ka sa Ginoo. Ang imuhang damgo maghisgot kag dalan, usa kini ka mga dapit nga kanang lain-lain ang mga tao nga moagi. Nga matud pa diha sa imong damgo nga miaging gabi nga naa daw ko sa kadalanan. Pastor nga daghan kayo mga tao. So diha pa lang sa imuhang damgo, diha nagipakita ang sa imong pagpangalaga daghan nga mga klase-klaseng mga tao nga imuhang maila-ila, nga imuhang masiran sa pulong sa Dios. Lamang kinahanglan ang pag-exercise. Ang pulong pag-exercise kana bitawng siguruhon nato nga ngatong giwali atong na-apply, atong ikinabuhi. Kay sa panahon manggod nga ang atong iwali, atong gikinabuhi naa kay kaisog, doon na kay kusog authority, ug ang imuhang baba dili gayud siya mapugnan sa paglitok sa mga pulong nga imo gyung gikinabuhi. Ang akong ika-advise nimo, susia sa makadaghan ang imuhang kaugalingon, kay ikaw ug ang Dios ramang gyud mo nakakita ni ining tanan. Duman na may mga panahon nga wala nato makit-i ang atong kakulangon, apan kining tanan nasayran samahan. Mao hinungdan kinahanglan atong eksaminon kanunay ang atong kaugalingon kon takos na bata nga muwali sa uban o sa nagkalanlain nga mga tao sa gihisgutan nga mao ang dalan sa imong damgo. Ang dalan nagpakita na sa nagkalain-laing kinabuhi sa tao. Nga imong siran sa pulong sa Dios, lamang ang mga mensahe sa imong damgo nagdasig na nimo sa pag-examine kung ang mga pulong nga imong giandam alang kanila imo bang gikinabuhi. Kung imong gikinabuhi, makatingog ka. Apan kung dili ka, wala nimo ikinabuhi, di ka katingog. Maunay gipakita sa imong damgo nganuman na ay konsensya, na ay balang espiritu nga muingon nimo nga di ka angayan nga muwali sa panahon nga wala nimo ni i-apply. Munay nakanindot sa ato ang mga kaigsuonan nga naatay balang espiritu. Nabitaw naay mo sulti nato, naay mo pahinumdum nato nga muingon nga ikinabuhi usa na. Kay sa panahon nga imo na ikinabuhi, epektibo ang imong pagwali. Og ang John 3:16 naghatag nagdako kayog mensahe sa imong kinabuhi. Maunay imuhang pangandaman. Ang John 3:16, Juan 3:16, daghan kaayo na og mga mensahe, daghan kaayo nagtima. Kay matud pa sa Juan 3:16, kay gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan, naghisgot na og gugma sa Dios. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini ang gipadala ang iyang bugtong anak. Naghisgot na sa pulong bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo dili malaglag kun dili makabaton hinuog kinabuhing dayon.
kinabuhing walay katapusan, naghisgot po na og pagtuo. So diha ka dapat mo focus sa John 3:16. Andama kanunay ang imong kaugalingon, pangandami kanunay ang imong kaugalingon diha sa tibuok mensahe sa John 3:16. Imo nang pisa-pisahon unsa gyud ang gugma sa Dios, unsa kini kadako. Pukusan nimo ang timang gugma sa Dios, ding sunod pukusan nimo ang bugtong anak nga mao si Jesus, sunod nimo hang pamalandungan ang mutuo. Unsa magay kahimtang sa tawo nga mingtuo, ug unsa may mga ilanan sa taong nagtuos Ginoo, ug unsa may saad sa Dios sa tawo nga mutuo ni kaniya. Mao na yung mga pulo nga angay nimong pangandaman. Just focus lang sa John 3:16. Kay daghan kay nagmensahe gikan sa pagsugod sa tao diha kang Kristo hangtod sa paghuman sa trabaho nga ipiyal sa Ginoo kaniya. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Mark Joseph og ni Cherry Asindelia, og maayo nga pakiguban ni Sister Bernardette Alsula, Sister Jennifer Flores, good evening, og maayo nga pakiguban dalaygon ang Dios. Awit makalangit mga kaigsuonan nga angay nako nga tagaan pug pagtagat. Ako rin andamon mga kaigsuonan ang awit nga kinabuhing bag-o. Ako sang awiton mga kaigsuonan ang awit dito sa cross. So maniini maadto na ta sa pulong sa Ginoo mahitungod sa atong iskutan sa Roma kapitulo 3. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kani mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mga lagay, kay ikaw ang ipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos,
Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ng pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkaiusa, dili pang relihiyon, kung dili imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kaluwasan nga naangkon ko, kaluwasan nga naangkon ko. Dalaygon ng Dios mga kaigsunan, nga padayon nagpanalangin sa matagusa. Akong gihangyo matagusa sa pagkuha sa inyong Biblia. Ablihi diha sa buhat sa Roma kapitulo 3. Ug ato ni nga basahon ang Roma kapitulo 3. Ang Roma kapitulo 3 dunay mga uluhan nga gibutang ni Apostol Pablo diha versikulo 9, walay tawo nga matarong. Pag-abot sa 21, unsaon sa Dios paghimog matarong sa mga tao. O ang kapitulo 3, gikan sa versikulo 1, moabot lamang hangtod sa versikulo 31. Ato ni doon sa pagbasa sa ingon, mahuman napod nato ang libro sa Roma, diin naghisgot sa kinabuhi sa mga Hintil. Versikulo 1 hangtod sa 31 atong pagabasahon, ako lang paspasan unya palihog lang ko sa pagsunod niini. Nakabintaha ba ang mga Hudiyo sa mga dili Hudiyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Daghan. Una sa tanan gipiyal sa Dios ang iyahang mensahe ngadto sa mga Hudiyo. Unsa may ana ni ana kon pipila kanila wala magmasinugtanon. Nagpasabot ba kini nga tungod kay wala sila magtuman ang Dios dili usab motuman sa iyang saad? Wala magpabilin nga matinud-anon ang Dios bisan pa og bakakon ang tanang tao. Sumala sa kasulatan, sa imong pagpanulti makita gayod nga matarong ka og mudaog ka sa dihang hukman ka.
Apan kun ang atong pagkadautan makapadayag hinuon sa pagkamatarong sa Dios, muingon ba kita nga dili matarong ang Dios sa ihang pagsilot kanato? Nagsulti lang ko sa mahimong isulti sa mga tao. Dili gayod, kay kun dili matarong ang Dios, unsaon man niya paghukom sa kalibutan? Apan kun ang akong pagpamakak makapasidungog hinuon sa Dios, pinaagi sa pagtinaw pag-ayo sa iyang kamatuoran, nganong hukman pa man ako ingon nga makasala? Nganong dili na lang kita mo ingon magbuhat kitag dautan aron mo resulta ang maayo? Gani may nag-insulto kanako pinaagi sa pagpasangil nga ako nagsulti ni ining butanga, silutan gayod sila sa angay kanila. Karon mas maayo pa ba kitang mga Hudiyo kaysa mga dili Hudiyo? Dili. Sumala sa giingon ko na nga ang tanang Hudiyo ug dili Hudiyo na ilalom sa gahom sa sala. Kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios og nahimo silang dautan, walay bisan unsa usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Ang tutunlan nila sama sa binuksang lubnganan, gigamit nila ang ilang dila sa pagpanglimbong og nanggula sa ilahang mga ngabil ang kamandag sa bitin. Puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga baba. Gipakasayon nila ang pagpatay, dihay kalaglagan o kasakitan sa ilahang giagian. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdait ug wala sila magbaton og kahadlok sa Dios. Karon nasayod kita nga ang tanang sugo sa balaod alang lamang ni adtong nailalom sa balaod aron wala kitay ikabalibad ug aron mailalom ang tibok kalibutan sa paghukom sa Dios. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyahang paagi sa paghimong matarong sa mga tao og kini dili pinaagi sa balaod kun gipamatud-an kini sa balaod og sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Kay managsama man ang tanang mga tao, nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nga gisaad sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinaagi kang Hesukristo nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios apan pinaagi sa iyang dugo, mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha gipakita sa Dios nga ang iyang pagkamatarong og tungod sa iyang pagkamapailubon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong og himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Hesus. Karon unsa na may angay tang ipanghambog? Wala. Ngano man tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili, kundili tungod sa iyang pagtuo. Kay maoy atong gituohan nga ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang di ay siya sa mga Hudiyo? Dili ba Dios man usab siya sa mga dili Hudiyo? Matuod nga siya, Dios usab nila tungod kay usara ang Dios. Himuon niyang matarong ang mga Hudiyo pinasikad sa ilang pagtuo og ang mga dili Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magapanalangin sa matag usa nga sa atong panag-uban niining mao nga mensahe do na tay makuha nga mga pagtulunan og mga pamaagi kung giunsa sa atong Dios paghimo o pagbuhat aron ang tao
mahimong matarong. Ang tinuod mga kaigsuonan, sa diha nga gipadala sa Dios ang mga napulo kasugo, mga igsuon, og uban pang mga balaod sa pagdumala ni Moses sa mga katawan sa Dios nga mao ang mga Israelita. Mga igsuon, diha giklaro sa sulat ni Apostol Pablo nga ang balaod gamiton lamang aron ang tao matugkad nga siya salaan. Ang balaod mga igsuon, mahimo lamang siya nga ang ihagyo nga trabaho pag-ila sa tao kung sad-an ba siya og dili. Maunay trabaho sa balaod. Og ang balaod mga kaigsuonan nga gipaabot o gihatag sa Dios diha sa karaang kasabutan, Genesis hangtod Malakias mga igsuon. Giklaro sa mga sulat ni Apostol Pablo nga ang maong balaod gihatag sa Dios alang lamang sa mga Hudiyo og dili alang sa mga Hintil. Ang pamahayag ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga ang balaod wala gyoy labot aron ang tao mahimong matarong. Dili pinaagi sa pagtuman sa balaod aron ang tao mahimong matarong kundili sa pamaagi sa Dios. Dili pamaagi sa tao kundili pamaagi lamang sa Dios. Diha giklaro mga kaigsuonan ang pamaagi sa Dios wala ililong, wala tagui. Giklaro ang pamaagi sa Dios kung unsaon aron ikaw ug ako mahimong matarong sa iyang atubangan. Kini pinaagi mga kaigsuonan sa iyang grasya nga naa kang Kristo Jesus. Nahimong matarong ang tanang tao sa dihang miabot si Jesus og sa diha nga mingtuo ang tao ni Jesus. Kung ikaw motuo ni Jesus, mga igsuon, ang sulat ni Apostol Pablo nagpakita nga ikaw gimatarong sa Dios. Apan pinaagi lamang ba sa pagtuo? Mga igsuon, daghan ang mga gipakita ni Apostol Pablo dinhi sa maong sulat sa Roma Kapitulo 3 kung unsaon aron ang tao mahimong matarong. Diha sa versikulo 3, 24, ato ning tan-awon ang 24, matud dinhi unsaon sa Dios paghimong matarong sa mga tao. Diretso kos 24, apan pinaagi sa grasya nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Dinhi giklaro mga igsuon nga ang tao nakabaton, nakaambit sa pagkamatarong nga gikan sa Dios pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios. O kining maong grasya mao si Jesus og naa kang Jesus. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Diha giklaro mga kaigsuonan nga pinaagi sa grasya sa Dios. Ikaw ug ako nahimong matarong pinaagi sa grasya sa Dios ug kining maong grasya naa kang Kristo. Mahinungdan giklaro ni Apostol Pablo sa katapusang sulat diha sa ika 30 ka bersikulo diha sa Kapitulo 3 sa Roma, giklaro ni Apostol Pablo nga ang Dios dunay plano nga ang mga Hudiyo ug ang dili Hudiyo himuong matarong dili pinaagi sa balaod. Kay nganuman ang balaod mga kaigsuonan walay labot sa kahimtang sa pagkamatarong sa tao. Kay nganuman ang trabaho sa balaod giklaro ni Pablo pag-ilara sa tao nga siya sad-an og dili. Ingon dinhi si Apostol Pablo, tungod kay usara ang Dios, himuon niyang matarong ang mga Hudiyo, pinasikad sa ilang pagtuo, og
ang mga dili Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Ang tao mga kaigsuonan nga motuo og Dios apan dili mo dawat kang Hesukristo nga naa diha ang grasya sa Dios, di gyapon mahimong matarong ang tao. Mao nang gi-address diha mga kaigsuonan nga kinahanglan gyud ang mga Hudiyo, labi na ang mga dili Hudiyo nga kita, nga mao kita, motuo gyud kang Kristo Jesus. Kay ikaw ug ako mahimo tang matarong pinaagi sa grasya. Sunod pinaagi sa pagtuo. Ug sunod pagyud mga kaigsuonan diha sa kapitulo 5 bersikulo 9 ako ning basahon. Bersikulo 9 mga kaigsuonan. 5 Roma 5:9. Naagyapoy gihimong uluhan ni Apostol Pablo, gihimo kitang matarong sa Dios. Ditso ko sa 9, og karon nga gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo, labi pa gayud nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Wow. So dili lamang di ay sa pulong pagtuo nga ang tao isipong matarong. Ang uban mga igsoon nga mga mensahe nga atong madunggan pinaagi ra gyud sa pagtuo. Ang ato di ay pagtuo sa una nga pinaagi ra gyud sa pagtuo nga ang tao mahimong matarong, kinahanglan gyud ay mahingpit kini maong pagtuo. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang pamaagi sa Dios aron ikaw ug ako mahimong matarong atubangan sa Dios. Una, pinaagi na sa grasya sa Dios nga naa kang Kristo. Daing sunod, pinaagi sa atong pagtuo diha kang Kristo. Kinahanglan mo tuog gyud ta diha kang Kristo, kaysa ako nang gikaingon kun ang tao mo tuo sa Dios apan dili mo tuo kang Kristo Jesus, dili mahimong matarong ang tao. Kay dili man na mao'y pamaagi sa Dios. Kinahanglan gyud nga mutuo ta kang Kristo. Asa man ta dapit mutuo niya. Mutuo ta di ang pulong magugmutuo diha kang Kristo kanang mudawat sa iyang pagtulunan. Maunay hitsura og dagway og kahimtang sa tao sa pulong nagtuo kang Kristo Jesus. Kung ikaw ug ako nga mingtuo kang Kristo, nagpasabot ka na nga gidawat nato ang pagtulunan ni Jesus. Gikinabuhi nato. Apan kung moingon ta nga nagtuo ta kang Kristo Jesus, apan wala gani tay kalibutan sa mga pagtulunan ni Jesus, patay na nga klaseng pagtuo. Mura na kang nagdamgo nga nagtuo ka sa Dios, nagangkon-angkon lang ta. Importante gyud mga kaigsuonan nga ang atong Ginoong Hesus maoy mo ila nato nga nagtuo ta niya. Unsa may mga pamaagi ni Ginoong Hesus aron mailhan ta niya ang kunon ta ni Jesus nga nagtuo gyud ta niya, kana mang nagbuhat ta sa mga buhat ni Jesus. Nagkinabuhi ta sa mga pagtulunan ni Jesus. Ang hitsura og dagway kahimtang no sa tao nga sa pulong nagtuo kang Jesus, kanang ning dawatas iyang pagtulunan, kanang nagkinabuhi tas iyang mga pagtulunan. Mao bitaw nang sa atong pagkinabuhi ug pagpuyos kalibutan, siguruho nato nga nasayo tas mga pagtulunan ni Jesus. Kay maumang yun ay dagway hutsura sa pulong nagtuo ni Jesus. Kay ang tao nga moingon nagtuo ka ni Jesus, o niya wag ganit tay kalibutan sa mga pagtulunan ni Jesus, nagangkon-angkon rata na. Apan atubangan ni Jesus dili ta ilhon nga nagtuo ta niya. Mahinungdan diri sa atong programa, mga igsuon, kanunay ta niyang gigiyahan. Dalaygon ang Dios nga nagiya kanato. Atong hinumduman ang pamaagi sa Dios, ayaw gyud ni kalimtiha, ang pamaagi sa Dios aron ang tao mahimong matarong, pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang grasya. Ug kining maong grasya na kang Kristo Jesus. Ikaduha, pinaagi sa pagtuo nato kang Kristo Jesus.
Unya klaro na to nga kanang nagtuo ta ni Jesus, kanang nagkinabuhi ta. Kanang nagkinabuhi tas mga pagtulunan ni Jesus. Adunay napulo ka mga pagtulunan si Jesus. Maunay atong ikinabuhi. Maunay ato ang i-apply. Sunod mga igsuon nga pamaagi aron ang tao mahimong matarong atubangan sa Dios, pinaagi sa dugo ni Jesus. Mo nang bersikulo 9. O karon nga gihimo na kitang matarong, pinaagi siyang dugo, labi pa gayod nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Maunay mga pamaagi nga gipakita diha sa Biblia aron ang tao sigurado gyung matarong atubangan sa Dios. Dili na siya pwede nga pagtuo lang yun ako, pastor. Dili sa na pwede mga kaigsunan nga moingon lang ta nga pinaagi na sa dugo ra gyud, okay ra nang di mo tuo kay gipakamatyan na ta. Dili na siya pwede. Dili siya na pwede. Sama ra gunas giingon ni Apostol Pablo nga kinahanglan kining tulo magpabilin. Pagtuo, paglaom ug gugma. Di na siya pwede nga nagtuo ta nga way gugma. Di po na pwede mga kaigsuonan nga naatay gugma pero walay pagtuo. Dili sad na pwede nga nagtuo ta nga way paglaom. Di po na pwede mga kaigsuonan nga naglaom ta nga way gugma. Kanang tulo kinahanglan magpabilin gyud na sa ato ang pagpangalagad sa Dios. Di gyud na pwede mga kaigsuonan nga pagtuo ra gyud ang pamaagi sa Dios aron ang tao mahimong matarong. Naa sa gipadala nga angay natong tuuhan. Kay kung maingon tang pagtuo lamang, pwede naman tang mutuo sa Dios. Mahimong matarong ang mga Hudiyo kay nagtuo sila Dios. Apan wala man sila mutuo sa gipadala nga gasa nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Diha giklaro ni Apostol Pablo nga ang mga Hudiyo kinahanglan gyud mutuo ni Jesus. Kay maunay pamaagi sa Dios aron ang tao mahimong matarong sa iyang atubangan. Na unsa mang kahay saad sa Dios sa mga tao nga matarong na sa iyang atubangan. Nindot kayo mga kaigsuonan kon ang tao nahiusa na diha kang Kristo, kay ang tao mga kaigsuonan nga nahiusa diha kang Kristo, kana bitang mingtuo siya kang Kristo, nakiambit siya diha sa kamatayon ni Kristo, mingtuo siya diha sa tanang mga sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo, nahimo siyang matarong. Kay mauni ang kana bitang hingpit nga pagkamatarong nga gipakita diha sa bersikulo 9 kapitulo 5. Og karon nga gihimo na kitang matarong. Moingon gani nga nahimo na kitang matarong. Humana kita. Humana nga gihimo tang matarong. Ang ato na lamang ang pagkinabuhi. Ang ato na lamang mga kaigsuonan, atong ipadayon ang pagkinabuhi. Ingon nga matarong sa atubangan sa Dios. Mga igsuon, mao ni ang ato rong hisgutan. Kanang pagkinabuhi mga kaigsuonan, ingon nga mga matarong. Unsaon man pag kinabuhi, ingon nga mga matarong. Kabalota mga kaigsuonan, dunay duha ka klaseng Kristyan. Hari na punta sa kinabuhi sa Kristohanon. Bantayanan yun nato na. Duha ka kinabuhi or duha ka kahimtang diha sa Kristohanon nga pagtuo. Una, Kristohanong buang-buang. Kaduha, Kristohanong maalamon. Ang Kristohanong maalamon, mauna sila ang giingnan sa atong Ginoo nga mga matarong. Bantayan na to ha, dili na to kalimtan ang Mateo 25. Duha ka klaseng Kristohanon. There are two kinds of Christians. Duha ka klaseng Kristohanon. Kanang napulo kadalaga, naghisgot na
sa pulong Kristohanon. Walay laing gihisgutan ni ana kitang mga Kristohanon. Bisan unsaon natong pamalandong, maog yunay gipasabot. Kanang napulo kadalaga na ana sila'y lana, naghisgot na sa presensya sa balang espiritu, na ana sila'y suga, naghisgot na sa mga mensahe sa Dios. Ikaw ug ako na natay pulong sa Dios, ikaw ug ako na natay balang espiritu, apan kung wala ta magkinabuhi sa mga mensahe ni Kristo, ang gipakita ni Jesus, mga dalagang danghag, mga Kristohanong danghag. O niya, kung imong tan-awon mga kaigsuonan ang katapusang hukom, ang duha ka klaseng Kristohanon lainon. Dunay Kristohanon mga kaigsuonan nga muatiman sa mga igsuon ni Jesus. Mga Kristohanon nga mupakaon, mubiste. Maumanay gisgutan diha sa Mateo 25 versikulo 31. Unya sa versikulo 37 ang gisgutan diha nga unya mutubag kaniya ang mga matarong, Ginoo kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o giuhaw ka. Gipainom kanamo. Mga matarong ang gisgutan diha. Dunay duha ka klaseng Kristohanon, matarong ug dili matarong. Asa man ta ana dapit? Pwede ba di pastor nga mutuo ta unya dili di matarong? Pwede. Pwede manggug kang moangkon tang nagtuo ta sa Dios. Siguruho na to nga nagtuo ta nga nagkinabuhi. Apan kung nagtuo ta nga wala magkinabuhi, unsaon na to pagkasiguro nga gimatarong ta sa Dios? Nga ang tao nga gimatarong sa Dios katumang mintuo kang Kristo Jesus. Kinsa man ang tao nga ilhon sa Dios nga mintuo kang Kristo Jesus, katumang mga tao nga nagkinabuhi sa mga trabaho ni Ginoong Hesus. Unsay giingon ni Jesus sa Juan 14:12? Kay wala nang bersikuloha mga kaigsuonan. Pwede ra gyung ang tanan moangkon nga nagtuo matarong na. Ang tinuod nga taong matarong atubangan sa Dios, tao nga nagkinabuhi ug nagbuhat sa mga buhat ni Jesus. Mao bitaw nang ingon siya sa Mateo 25, ang gisgutan diha mga taong matarong. Ang mga taong matarong dunay gibuhat. Dili sama anang mga taong walay gibuhat. Dunay gibahimo. Dili sama anang mga taong nangatulog. Ang taong mga matarong dunay gibuhat, dunay giatiman, dunay giamuma. Ikaw ug ako nga moangkon tang nagtuo kang Kristo ug gihimong matarong mga kaigsuonan sa atong Dios nga maoy nagpadala sa iyang grasya nga naa kang Kristo Jesus. Igsuon, siguruhon nato nga doon na gyud tay buhat. Doon na tay nabuhat ba? Kay ang mga taong ilhon sa Dios sa katapusang hukmanan, ilhon sa Dios nga matarong dito sa katapusang hukmanan. Igsuon ko Ginoo katong mga taong Kristohanon nga dunay nabuhat. Dunay giatiman, dunay gibistihan, dunay gipakaon, dunay gibisita, dunay giduaw. Diba? Pero kung wala tay gibuhat, unsaon nato pagkasiguro na kita gihimong matarong. Unsa may saad sa Dios sa mga taong matarong? Pertindagana. Diha sa versikulo 46, kapitulo 25 sa Mateo. Ingon dinhi mga kaigsuonan, ako ning basahon. Mateo kapitulo 25. Okay. Mateo kapitulo 25, 46.
Akong tan-aw dinhi sa 46. Busa kini sila mahiagom sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Katong mga tao nga moangkong Kristohanon, moangkon nga nagtuo kang Kristo, nagtuo mga kaigsoon, apan walay gibuhat, mahiagom sila sa silot. Walay katapusang silot. Mao man ni mga tao nga nagtuo kining naa sa Mateo 25:41 hangtod sa 46. Mga tao nga nagtuo pero walay nabuhat. Mao bitaw na sa Santiago mga kaigsuonan, patay gyud ang pagtuo kung walay buhat. Nganong mimpokus ko sa pulong pagtuo? Kay ang giingon gyud sa Biblia, ang paagi sa Dios aron ang tao mahimong matarong, motuo kang Kristo Jesus. Dunay tulo nga ato ang nakit-an sa gipadayag diha ni Apostol Pablo, ang pamaagi sa Dios aron ang tao mahimong matarong. Una, doon na say gipadalang grasya. Ikaduha, kinahanglan ang tao motuo sa grasya, motuo kang Kristo Jesus. Katulo, masinatian lamang ang pagkamatarong gikan sa Dios pinaagi sa dugo ni Hesukristo. Unang gipakamatyan ta niya. Unya, ang mga tao nga ilahon nga matarong atubangan sa Dios, mga tao nga dunay gibuhat. Mga taong dunay trabaho sa atong Ginoong Hesus. Kaya ang mga taong dunay trabaho, mauman na sila nga mga taong tinud-anay nga nagtuo. Maubitan ang mubuhat gyud ta mintras buhi pa. Mo nang miingon si Jesus, higugma ang Dios sa tibok kusog. Atong gamiton ning atong kusog. Tanan nga naa nato, hiyas, talento ug unsa pay gipiyal sa Ginoo sa ato ning gamiton sa pag-atiman sa katawan sa Dios. Sa pag-atiman sa mga gimahal sa Dios, mga sulugoon sa Dios. Kay ang mga taong nag-atiman sa mga ubos nga mga igsuon ni Jesus ang ipakita diha sa Mateo Kapitulo 25:31 mga kaigsuonan hangtod sa 40. Mga tao nga dunay gib-atiman. Mga taong dunay kanabitang giatiman nga mga ubos nga mga igsuon ni Jesus. Kinsa man ang mga ubos nga mga igsuon ni Jesus? Katong mga tao nga nagbuhat sa kabuton sa Dios. Munang mangita tag mga tao nga nagbuhat sa kabuton sa Dios, mao nay atong atimanon. Kay sa pagbuhat nato niya na igsuon ko sa Ginoo, ilhon ta sa Dios nga mga taong matarong. Apan kung mas ato hinuong gi lutos ang mga tao nga nagbuhat sa kabuton sa Dios, mga igsuon, ingon si Jesus, silutan gayud sila. Ug ang silot walay katapusan. Now, diha giklaro mga kaigsuonan, nganong kinahanglan mangyud tang mahimong matarong. Una, tungod sa saad sa Dios. Ang saad sa Dios, mga kaigsuonan, walay laing makadawat ni ini ang mga taong matarong. Apan ang dili mga taong matarong, dili gyud kadawat sa saad sa Dios. Unsa may saad sa Dios? Kinabuhing dayon. Kinabuhing walay katapusan. Ang makadawat sa kinabuhing dayon, kinabuhing walay katapusan, ang mga taong mga matarong. Unsay giingon diha sa Mateo 25:46, apan ang mga taong matarong, apan ang mga matarong makaangkon og kinabuhing dayon. Unsa pay mga saad sa Dios sa mga tao nga matarong sa iyang atubangan? Salmo 1, versikulo 6, bantayan sa Ginoo ang mga matarong, apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasala. Wow. Samtang naghulat ang mga taong matarong sa pagbalik ni Jesus,
Samtang naghulat ang mga taong matarong sa katapusang adlaw sa kalibutan. Giklaro sa Biblia nga kung ikaw ug ako sa atubangan sa Ginoo matarong ta, di ta dapat mabalaka kay bantayan gyud ta niya. Di ta angay mabalaka. Mao bitaw nang naiawit mga kaigsunan, walay kahadlok ug kabalaka kay ang saad mo Ginoo magauban ka. Wow. Glory to God, no? Di ta dapat mabalaka, di ta angay mabalaka. Kay una sa tanan, gidawat nato ang gasa sa Dios, ang grasya sa Dios nga naa kang Kristo, o gituuhan nato si Jesus, o diha sa pagtuo nagpadayon ta sa pagpaningkamot sa pagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Kristo. Ako nagtuo nga ikaw nga sa imong kinabuhi karong Kristohano naningkamot ka. Mao ni akong prayer. Naningkamot ka sa pagkinabuhi sa pagtulunan ni Jesus. Mao gyud akong prayer. Kay mao nay teaching ni Jesus diris ato ang programa ang pulong mo kinabuhi. Kinahanglan sa ato ang pagtuo sa atong pagpangalagad sa Dios, do na gyoy pagpaningkamot sa pagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus. O sa pagbuhat sa mga buhat ni Jesus, kay maumanay ilhanan nga kita nagtuo gyud sa Dios. Unya dili ta mabalaka, kay nganuman ikaw ug ako nagtuo ko nga matarong gyud ta atubangan sa Ginoo. Naanatay kinabuhing dayon nga atong dawaton sa panahon nga siya mobalik sa kalibutan. Nya dili ta angay mabalaka samtang gahulat ta sa mga saad ni Jesus kay matud pa sa atong Ginoo pinaagi kang David, bantayan sa Ginoo ang mga taong matarong. Ang taong mga matarong kanunay bantayan sa Dios. Ug dili lang kay bantayan lang. Unsa pay mga saad sa Dios nga gipakita kang David, Salmo 5 versikulo 12. Gipanalanginan mo o Ginoo ang mga matarong o ang imong gugma na nalipod kanila sama sa taming. Maubitaw nang ang kon naa kay amahan na kay inahan nga matarong atubangan sa Dios, ang mga anak iblis na kanunay sa Dios. Daghan nga mga oportunidad nga moabot sa kinabuhi sa mga bata kon ang ginikanan mga matarong. Munang kitang mga ginikanan, ikaw nga amahan, ako nga amahan, ikaw nga inahan, kamo nga mga inahan, kinahanglan ikinabuhi ang pulong pagkamatarong. Kinahanglan magkinabuhi gyud ta sa mga pagtulunan ni Jesus, magkinabuhi ta sa kaubuton sa Dios, kay maumanay mga ebidensya, mga ilhanan nga kita matarong sa matas amahan. Mao bitaw nang ang taong mga matarong dali kay na silang makadawat og pinasahing pabor panalangin. Wow. Kay saad naman na unya gipakita og nasinatian gyud na ni David. Si David ang nakamatikod ni ana nga kanunay gipanalanginan sa Dios ang mga taong matarong ug ang gugma sa Dios kanunay nanalipod sa mga taong matarong. Salmo 7 versikulo 10, kuha ara gyud ninyo ning mga bersikulo ha. Ang Dios akong tigpanlipod, luwason niya ang mga matarong. Wow. Luwason. Luwason sa Dios ang mga matarong. Nya si Solomon mga kaigsunan des panultihon kapitulo 15 bersikulo 8. Malipay ang Ginoo kon magampo ang mga matarong apan gidumta niya ang mga halad sa mga dautan. Mao bitaw na niingon si Jesus kung waadto mo halaran niya naamoy gibuhat nga dili maayo, sige mo og pabikil-bingkil, biya isa ninyo ng halad.
biya isa ng halad dito sa laran. Ayaw dadaa. Kung baboy sad, ay ibalik ya, dahil ibilin lagi ninyo ng halad. Kay kung dili ninyo ibilin manggod, ang mahitabuan na matintal manggod. For example, nagdala kag halad dito, o niya dito na inumduman, o di mamaday ko takos mo halad. Ang mahitabuan na imong dadon. Pagdala nimo, ang mahitabuan na imo nang magasto. Maglisod na kag halad, kay imo namang nagasto. Muna niingon si Jesus nga ibili na inyong halad. Unya balik itong tao nga inyong gikabikil, pakig-uli. Unya ipadayon na ang imong halad. Kay nga naman, dili lagi maminaw ang Dios. Nimo dawat ang Dios sa mga halad, sa mga dautan. Diha gipakita ni Apostol ni Solomon mga kaigsuonan nga ang taong matarong kung mag-ampo ikalipay sa Dios. Wow. Muna ingon si Santiago mga kaigsuonan, even si Pedro nga miingon gyud ang mga apostoles nga ang pag-ampo sa taong matarong dako kayog kahimuan. Kay nganuman maoy kalipay sa Dios. Maoy gihulat sa Dios ang pag-ampo sa taong matarong. Daling tubagon sa Dios ang pag-ampo sa taong mga matarong. Mauna nga ato ang ikinabuhi ang pagkamatarong. Ikinabuhi gyud nato mga kaigsuonan ang pagkamatarong. Naunsa pay mga gipakita diha sa mga buhat sa mga taong matarong? Salmo 34 versikulo 17, nagsampit sa Ginoo ang mga matarong og sila gipatalinghugan niya og giluwas gikan sa tanan. Unsa gani na? Versikulo ke Salmo 34:17. Ako ni nga basahon. Salmo 34:17. Ingon dinhi, nagsampit sa Ginoo ang mga matarong og sila gipatilinghugan niya. O giluwas gikan sa tanan nilang kalisdanan. Duol ang Ginoo sa samdan nga kasing-kasing ug luwason niya ang nakabsan sa tanang paglaom. Wow. Mauna nga ikaw ug ako gihimo tang matarong. Ug ang pamaagi nga nahimo tang matarong dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kundili gipadala sa Dios ang iyang grasya ug atong gidawat, atong gituhan. Ug pinaagi sa mga sakripisyo ni Jesus. Kita nahimong matarong. Unya si Apostol Pablo miingon nga gihimo kitang matarong pinaagi sa iyang ngalan ug sa balaang espiritu. Nganong kinahanglan gyud tang magkinabuhing matarong tungod kay ang tanang mga matarong atubangan sa Dios. Igsuon Gus Ginoo makabatod og kinabuhing dayon. Bantayan sa Dios, luwason sa Dios, panalanginan sa Dios, ug panminawon sa Dios ang mga pag-ampo sa mga taong matarong. Mahinungdan nga ikaw ug ako kinahanglan magkinabuhi gyutang tarong. Magkinabuhi gyutang matarong. Ato nang pangayoon sa Ginoo nga makit-an ta niya sa tanang panahon nga matarong ta. Unsa gani ang mga buhat sa mga taong matarong? Dunay giatiman. Dunay mga taong paluyuhan. Kay ang mga taong mga matarong doon naman yunay gibuhat. Pasahon gud nato ang Mateo kapitulo 25:31. Kay ang giingon dito sa sulat ni David ug ni Solomon, ang mga taong matarong gipanalanginan. Tan-aw nato ang gisulti ni Jesus.
Mateo 25:31. Inig-anhi sa anak sa tao ingon nga hari uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya siyang harianong trono. Og ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan, unya bahino niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari mo ingon sa mga tao sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan. Kinsa ganitong gipanalanginan sa Dios? Mga taong matarong. Unsay giingon? Og dawatan ninyo ang gingarian nga giandam alang kaninyo sikad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gigutom ako og inyo akong gipakaon. Giuhaw ako og inyo akong gipainom. Dili ninyo ako kaila apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako og inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako og inyo akong giatiman. Nabilanggo ako og inyo akong giduaw. Unya mutubag kaniya ang mga matarong. Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o giuhaw o gipainom kanamo. Kanus aman kami mingdawat kanimo sa among mga balay bisan og dili kanamo kaila o hubo o gibistihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton o giatiman ka namo o gibilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niining alang sa usa kalabing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Nya kinsaman ang mga igsuon ni Jesus. Kinsaman ang mga igsuon ni Jesus nga maoy angay natong atimanon, angay nato nga duawon. Kay ingon man si Jesus sa matag higayon nga nagbuhat kamo ubos sa akong mga igsuon. Kinsaman ang giilan ni Jesus nga mga igsuon. Nya ingon siya, kung atong giatiman, atong gipakaon, atong gibistian, atong giduaw ang ubos nga mga igsuon ni Jesus, atong gibuhat ni Jesus. But ipasabot o gipakita ni Jesus, ang taong ilhon niyang matarong, dunay gibuhat. Og ang atong gibuhatan, ang mga igsuon ni Jesus. Kinsa man ang mga igsuon ni Jesus? Mateo 12:46 hangtod sa 50. Kinsa ang mga igsuon ni Jesus kaha? Samtang nakigsulti pa si Jesus sa mga tao, miabot ang iyang inahan og ang mga igsuong lalaki. Nagdingdog sila dito sa gawas kay gusto makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tao dito miingon kaniya, ang imong inahan og mga igsuon atua sa gawas og buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an og miingon, tan-awa mao kini sila ang akong inahan og ang akong mga igsuon. Kay ang akong inahan og ang akong mga igsuon mao kadtong nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Kinsa gani ang mga igsuon ni Jesus? Ang mga tinun-an, ang nagbuhat sa kabubuton sa amahan. Muna nga ang mensahe sa Dios, kung gusto kang moatiman og tao, sa paagi nga panalanginan ka, sa paagi nga kahimutan ka, sa paagi nga malipay si Jesus sa imong ginabuhi, atiman na ang mga tao nga mga tinunan ni Jesus. Katong mga tinunan ni Jesus, ayog patakag atiban sa mga taong kanabitang wala mga lagad. Kay
daghan man gud nga pamaagi sa simbahan nga para modaghan ang mga tao, gastuhan nilag maayo katong mga unbeliever, tagan dito, pakaon dire. Pero sa may ganti ana, kanang gipakaon nimo tong mga tao nga walay panahon sa Dios. Kanang mopakaon ka og mga tinun-an. Kanang mopakaon ka mga tao nga nagbuhat sa kabuton sa Dios. Kay mauna ang iluhon ni Jesus nga iyang mga igsoon. Kay kung mopakaon man ka anang mga tao nga naa sa kalibutan, daw nakig-abin ka nila. Pero kanang mopakaon ka sa mga tinunan ni Jesus, sa mga tao nga nagbuhat sa kabuton ni Jesus, ang giklaro diha dako kay kaganti. Kay wala na nimo buhata sa tao, kundi gibuhat na nimo diha kang Kristo. Una nga, kung gusto kang panalanginan sa Dios, pangitaa ang mga tinunan ni Jesus. At imana. O ang mga tao nga nagbuhat sa kabuton sa Dios. Kay kung gipanalanginan ka sa Dios, o niya pataka ra ka gamit sa panalangin sa Ginoo, hatag dito, hatag diri, kanang bisag asa lang nimo piyal ang mga panalangin nga gihatag sa Dios, mahimo nang maabusaran. Pero sa mga tao nga tinuod nga tinunan ni Jesus, ang imuhang mga panalangin, ang panalangin nga sa Dios nga gipiyal sa Dios nimo, mahimo ng panalangin sa uban. Mabitaw ng mismo si Jesus dili basta-basta nga muhatag og panalangin. Dili muhatag ang Dios og panalangin sa mga dili takos. Kay ang panalangin mahimo man ng masayang, mahimo man ng usik, maubosaran lamang. Dunay mga sambingay nga gihatag ang Dios, gihatag ni Jesus nga dili niya tugutan nga ang bulawan ihatag sa mga baboy o perlas ihatag sa mga baboy. Dili malipay ang Dios nga ang panalangin maabusaran, gamiton lamang sa dautan, gamiton lamang sa bisyo. Mabitaw nang ang atong mga kaigsuonan nga nakaamgo, dili sila basta-bastang muhatag. Kay kung hatagan nimo ang tao nga mga makasala, ilar nang iinom, ilar nang isugal, nya panalangin biya na sa Ginoo. Unya, kinahanglan muhatag ka, dapat maalamon sad ka. Ila-ilaha ang mga taong imong gihatagan. Kay basig ilaran ang giwaldas, ilaran ang gisugal, ilaran ang pinaka-worst pag yun anak, kung ilaran ang pambabae. Maunay pinaka-bantayanan. Aron ang ato ang mga sakripisyo, ang ato ang paghigugma diha sa paghatag, mo resulta og panalangin, ila-ilaho na to ang ato ang giatiman. Ila-ilaho na to, siguruho na to kanang mga tinunan gyud ni Jesus. Kanang mga nagbuhat sa kabuton ni Jesus. Maubitaw na akong asawa, ako at yung kami mismo nagkaistoryahan na yun nga. Ang nindot at imanon kanang mga tinunan ni Jesus. Ang problema manggod kay daghang mga simbahan, mga kaigsuonan, ang ilahang gihimo, ilang pakanon dahil walihan. Ang uban, mga simbahan, kanang ofiran og mga scholar, o niya mga hatagan og mga oportunidad nga para ra gyud makapangalagad, murabag hayloon sa hatag aron mapugos lag alagad. Dili man na siya pamaagi sa Dios, pamaagi na sa tao. Nga ofiran og scholarship ang mga bata para makasimba ra gyud,
Unya monitoron ang attendance para makapaminaw ra gyud sa pulong sa Dios. Pero ang tinuod nga angay yung atiman nato aron dili usik ang atong pag-atiman, kanang tinuod nga mga tinuod ni Jesus, kanang mga tinuod nga mga nagbuhat sa kabuton ni Jesus, kay wa gyud nay usik, wa gyud nay usik, kay gibuhat man nato na dili sa tao kundi diha kang Kristo. Pero kung naa kay panalangin, ihatag nimo anang mga taong bisyoso, isugal ra na, ibisyo ra na. Ang pinakakuyaw, ibay pag yun na, ilaki pa na. Masakitan ang Dios. Unya, unsaon naman, unsa pa may madawat nimo nga panalangin. Kung ang Dios masubo, masakitan, mabugatan, nga ang panalangin nga gipil sa Dios sa imuha, imo rang giusikan. Kay wala nimo tarunga, wala nimo ilailaha ang mga taong imong gipangsiran. O na nga, gusto ka nga panalanginan sa Dios? Gusto ka nga malipay ang Dios? At timan na ang mga tinunan sa Dios. Ang mga tinunan ni Jesus. O ang tinuod nga mga nagbuhat sa kabuton sa Dios. Kung tinuod nga nagbuhat sa kabuton sa Dios, mao nay atiman na, di kakalimtan sa Dios. Kay ngano man ang gibalik-balik sa Biblia, wala na nimo buhata sa tao, ibuhat na nimo diha ang Kristo. Sugod karon, kung gusto ka nga ang imuhang paghalad, imuhang pagtabang, ang imong pag-share sa panalangin sa Dios, nga mo resulta og panalangin, mo resulta sa kalipay sa Dios. Pangita ang tinun-an ni Hesukristo. Pangitaa ang mga nagbuhat sa kabuton sa Dios. Kay panalanginan gyud ka sa Dios. Pero kung panalanginan ka unya, bisakin sa nalay imong hatagan, labi na ang mga bisyoso, mga sugarol. Mag-inom ra na. Maingon ra mga tao, kung ano bitaw ni, di man ta masakitan, kay hinatag man eh. Wala man ay pili alang nila. Mga igsoon, awit magkalangit kinabuhing bag-o. O mag-ambot Amahan na mo nga Diyos nga magkagagahom. Salamat o Diyos sa imong mga mensahe nga diin imong gipakita kanamo ang pamaagi kon giunsa nimo kami paghimong matarong. Salamat o Dios sa imuhang pagpahinumdom nga dunay gyud kay saad sa mga taong matarong sa imo tubangan. Salamat o Dios sa imong mga pulong panalangin nga imuhang gi-release sa among panag-uban karon. Bless kino matagusa in Jesus name. Amen. Dalaygon ang Dios, kini inyo ang igsuon, Pastor Gideon, moingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Dalaygon ang Dios, magpanalangin sa tanan. Pagdaing mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay magapagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus.
Musayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Hesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,